Human mahunong og duha ka tuig dunod sa pandemya, Balik Cebu program subling gilusad sa Balik Cebu Committee. Mga balikbayan misaysay sa mga gihandom nila sa ilang pagbisita sa Sugbo. Aniya ang report. Tagsa-tagsang gisugat o gipalipayan kining mga pasahero gikan sa Taipei nga miabot sa Mactan Cebu International Airport alas 10 kaganihang buntag. Mapapinoy man o langyaw, dayag ang kalipay ug ang excitement sa ilang pag-abot. Ang 54 anyos nga si Eileen Ibale nga gikan pa sa California may bitbit pang imahen sa balaang bata ug misayaw pa. For how many years na ni sa amoa? After 5 years, sa among pag-flight from Philippines to USA, karon pa mi kabakasyon. After 5 years nga amo ni siyang gidala, kay amo man ning gisaaran nga kuyog ta padong dito, kuyog puta pagbalik. Amo na siyang gidala kay pista baya. Kay miadtong 2014 pa katapusang nakasalmot sa sinulog ang 64 anyos nga si Erlinda Harvey hinungdan nga gitunong gayud niya ang iyang pag-uli sa Sugbo karong simanaha. Kasi matagal na rin hindi din kami nakaati ng sinulog ba. 2014 pa nung nandito ako sinulog. Yeah. Pag umuwi ako minsan July, August, something like that. Yeah. So, miss na miss. At saka maganda talaga. Grabe ang pag-warm nila, welcome. Yeah. So, di ba Pit Senior? Excited usab si Editha Lopez nga taga Basak, Cebu City nga makauban ang iyang pamilya kinsa niadtong 2017 pa katapusan niyang nabisita. Alipay. Alipay kayo. Mingaw das pagkaon sa Cebuano. Saging linong-ag. Moabot sa 240 ka mga pasahero ang miabot nga miagi sa Taipei kaganihang buntag o gisundan sa dulan 150 ka mga pasahero nga miagi usab sa Singapore. Apan di makasiguro ang Balik Cebu Committee kung unsa kadaghana ang nangabot nga mga balikbayan. Matod sa chairman sa Balik Cebu Committee, nga tungod kay nahunong kini sulod sa duha ka tuig, hinungdan nga walay mga pre-book group arrivals karong tuiga. Busa dili usab nila masayran kung pila ka mga balikbayan ang gikatakdang moabot karong adlaw. And this is going to serve like a promotional activity to raise awareness among balikbayans that it's back. And we expect group arrivals that are pre-booked in 2024. Matod sa chairperson sa Balik Cebu Committee, Teta Baad, nga ang maong programa dili lang alang sa mga balikbayang Subuanon, apan lakip na usab sa ubang mga lokal ug langyawng turista. Balik Cebu booth in Ayala Center to entertain balikbayans who are already in Cebu. So they can just show their passports, their ID, to get a welcome dinner ticket, which is going to be held tonight. It's like a totally experience of everything that a homesick balikbayan longs for. Our food, fiesta food, no? Kauban ng lechon. Uban ni Marlon Malgazo, Luen Merondina, Balitang Bisdak.